So, ang akong talk about sa debosyon. Kay ba mo kung sa'y kahulugan ng pulong debosyon? Hilo man. Dali, ara din ninyong pahilo mo na. Sige, atong suwayan ko mo og pangutana, random lang. Unsay meaning sa debosyon para nimo? Devotion is a belief and Belief. Correct. For me, devotion is something that what is it is an app like something like pictures or something like Mama Mary. Someone ng devotion like Mama Mary is something nga kanang ginabuhat ni Mama Mary is something nga ginakuha nimo gina-praise or believe or something tradition nga ginapalo nimo. Ginapalo na ay picture niya imong siyag tan-aw hangtod maliwat kas picture. hello Father, may gabi. Devotion ang pagtuo. Pagtuo. Ang debosyon pagtuo. Ay, Devotion, devoto, pre. ang debosyon kuno deboto. Oo, siyempre deboto gina kay debosyon guna kon. Pre ani ka sigig picture. Deboto ni siya. Na ari ma'am kay devoted kay siya porma. Devotion re para nako kanang sigihan nimo og ampo. Sige, di na lang kumulaho sa unahan kay mamiligro ta dito. Devotion, Sacrifice. sacrifice. Crucifixion man siguro tong iyang ipasabot. Sacrifice. Devotion is an act of pure belief. Pure belief. Ang meaning sa devotion, wa ko kay bawo sa bitaw. Mo bitan nang gutana ko ninyo kay galibog sa ko. Sige, ang devotion kana ba ang imong itingob, ang imong focus, ang imong gugma, ang imong pag-unong o pagsanong sa usa ka tawo or anything nga imong gituhuan nga makahatag nimo og kaayuhan. Kay kung dili ka makahuna-huna nga kining butanga o kining tawhana makahatag na kog kaayuhan, di gyud ka mo pabilin, di sad ka mo focus, mo likay gyud ka. So dunay pangandoy nga makahatag ni nako kaayuhan. Duha ka buok ang ato dinhing hisgutan kay aron maka-distinguish ta. Debosyon o pagsimba. Ang pagsimba, unsa man na siya? Siya may mahimo nimong tag-iya. Sinasamba kita. Ano naman na kanta, no? Mura bag, imo nako, ang kunako, gisimba ti ka. Munang inigsimba na to, sige tag isa sa atong kamot, usahay mo luhod ta. Ang debosyon, agianan sa atong gisimba. Murabag ang debosyon, dalan padong sa imong gisimba. So wata magsimba kung magdebosyon ta, kung dili mo lang na siya'y agianan aron kita makasimba. So sa atong Katoliko nga simbahan, ang gitudlo nato nga simbahon mao ang Ginoo. Si Maria o
o ang mga santos, apil si San Jose, ang atong ihatag, debosyon. Kay sila pulos mga agianan, padulong sa atong gisimba. O mao ni ang kasagaran nga gi-atake nato sa atong mga kaigsuonan nga dili sad kaayo relax aning atong mga debosyon, labi na gyud og magbutang nga tag mga larawan di na kay sila relax ana. Ila dayon tang ingnon nga nagsimba mamog larawan. Gidili man na sa Biblia ang pagsimba og mga larawan og mga hinimo nga mga revoltos mga tao. Atong ingnon ang among gihimo debosyon, dili pagsimba. Nakaron unsa may ari sa atas gikinahanglan, unsa may gikinahanglan aron makahimo ta og usa ka nindot nga debosyon. Ang una kinahanglan ang atong huna-huna, ang atong pangutok, ang atong pangisip, the intellect. Doon na gitawag og intellectual capacity. Pangutana na imong tupad, na kay utok. Niya, og mayon gani na tarong pa ng imong utok. Kay knowledge about sa atong gidebosyonan, importante kay na. Daghan kay diha nga nagdebosyon pero way kahibalo. Example, unsa ning atong gidebosyonan dinhi nga patron? Immaculate Heart of Mary. Sige. Pangutanon ta mo, kinsay nag-declare ani nga ato nang gidawat nga ang kasing-kasing ni Maria Immaculada. Kanus ana gideklarar sa simbahan. Diin gideklarar. Tanawa, di ba sige lang mo yun? Nya, nganong gideklarar. Importante kay knowledge man na sa inyong cellphone. Muna nakanindot karon kay nga tong knowledge, ang utok sa tao gi-translate, gi-transfer diha ng cellphone. Ay mo pagsigtanaw diha sa mga porn, kana mga TikTok. Kung sa inyo ba nga, Immaculate Heart of Mary. When, how, who, why, what. Ana. Sige, assignmentan ninyo ha. Muna yung knowledge. Example lang nas knowledge. Panalitan. Kinsay mama ni Maria? Kinsay iyang papa? Kinsay mama ni Joaquin? Wala mo katubag. Pangutan ako. Kinsa man? Wasag ko kay ba? Kay wa man ta kay ba isatisfy ang imong knowledge. Ayaw hunong. Pero karon, nganhimo kay kan Padusiano kay magpa-picture kita dito. Kinsa may ngan sa akong papa? Wa mo kay ba? Akong papa ngan Severo. Og naka-eskwela pa to, obispo na ta to. Ayun yung obispo, Severo. Kisingan sa kong mama. Wa kay bao. Tanawa, gasigi mong sunod-sunod sa tao nga wa kay mo kay bao. Wa mo kay bao akong mama, ungo dito. Matagdan mo sa kong pagkaungo. Valeriana. Kanus aman ko na tao. Sa to? Kompleto ha? November 24, 1963. Diin man ko na tao. Diin man ko nag-eskwela o elementary. Dito sa Napo Elementary School. Kanusa man ko ni graduate sa high school.
March 1983. Diin man, Cebu Institute of Technology. Ni-graduate ba kong college? Yes. Diin man, sa Cebu Central Colleges, nga karon University of Cebu. Unsa may akong kurso? Ano ba? Knowledge man ko nagod. Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting. Mao na narong accountancy. Nakatrabaho ba ko before ko napare? Yes. Di man ko na nagkatrabaho. Taka lang mo. Dito ko sa Fairmart, Cebu. Pagka June 1987. Graduate ko March 1987. Pagka June, nadawat ko sa Fairmart. Gihimo kong department head sa maintenance. Una nahimo kong janitor sa Fairmart for 4 months. Graduate og accounting pero siging janitor. Muna, tungod sa kapobre, ako nang gidawat. Nya, nabalhin ko sa Land Bank of the Philippines pagka October 1987. Kanusa man ko ni-resign? Amo kay ba? June 1995. Nakauyab ako? Mo, may kayo mo ng uyab-uyab, mga baritis kayo mo tanan. Nakauyab sad ko. Primero na kong pagkauyab, edad na ko 15 anyos. Mo to'y first na ko nga uyab. Pero sugod kong kaibog og babae, 8 anyos ko. Kay wa ko'y planong magpare, akong plano minyo. Palaibog yung kay kong babae, hangtod karon ibog yapon. Disgrasya yung madre ani ko kumpiyansa. Kumpiyansa ka ter, dali ra ba kining maibog ter? Patay jud ka. Ano mga madre, mato na ako dito nya magpa-picture ba nya mugunit-gunit mo sa nako ter ay kay kumpiyansa. Ulitaw biya ko, dalaga biya ka. Moto 8 anyos. Nya ang akong naibgan kay mo to'y pag-grade 1 ako. Ang katong apprentice nga teacher na mo nga cute kay naon. Mo to, ganahan kay ko mo eskwela, bahala na og bugo kay ko basta naalan tong among katong sa nila practicumer kanang kuan ba? Practice teaching intern. Kana nindot kay tanawon ba kay gamay siya nya cute. Buhi pa ba katuron? Kapila man ko nakauyab. Kanapo ko kauyab. Napo ka mo akong nauyab. Sa wap ako musod sa seminaryo. Naka-set pa kong minyo? Yes. Katulosan ko naka-set og minyo. Primero, December 10, 1990. Muna set na kong minyo. Sa akong uyab nga nagkauyab ni Antong December 16, 1983. Alas 7 sa gabi. Dito ko niya gisugot tungod sa buktong lubi nga nagbarog sod sa campus sa University of Cebu dito sa Gutchanoy Building. Ito ay lubi dito wa putlas una. Dito may nagbarog-barog, dito ko niya gisugot. Niya nagkabuwag sad may pagka December 27, 1990. Alas 8 sa gabi. Hapit ko maghikog sa akong kaguol ato. Kay akong gibuwagan. Taliwa sa akong kasakit. Kay atong panahon na, wa may madayon og minyo, nibalibad ko kay akong papa na stroke, ng akong balay, naigo pag-is bagyong ruping, nabungkag. Motong naingon ko, wala mo sa schedule ang atong minyo, nasuko siya, iya kong gibuwagan. Nalagot kay ko atong bagyong ruping, katong ruping ba? Mao man itong ruping na kaingon. Makadungog ko ng nga bagyong ruping. Kahinomdom jud ko nga ang akong balay nabungkag, hasta akong kasing-kasing nabungkag. My house was broken and my heart was broken. Pero katong maong brokenness, mo to'y nakalid nako nga i-intensify ang akong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Kay Legion of Mary man ko since I was 10 years old. 10 years old. Niya, pagka panguyab na ko 15 years old,
nisaad gyud ko ato nga di gyud ko makig-sex og babay basta wa pa mi kasal sa simbahan. Niingon ko bisan pag makauyab kog prostitute, di gyud ko makig-sex basta wa pa mi kasal sa simbahan. O kaluoy Ginoo, ako gitong natuman. Muna karon 40 na kong mahaya. Siunan kay napo kabuk ni agis akong mga kamot. Karon mo pasumbingay-sumbingay ko sa madre, di naman ko paminaw. Ang boto ba sa gana sila pangandoy. Di bitaw. Ang debosyon nako sa mahal nga Birhen Maria diha sa Legion of Mary maoy gipaambit nga rin ako sa akong mga iyaan o sa akong ginikanan nga mo'y akong matikista dito sa bukid. Wa mi hapit kaon pero diha gyud ang debosyon. So ako ning gisulti ninyo aron makailak-ilasan mo nako. Dili lang kay magsigir mo pa-picture. Unya mo na atong unang gamiton sa pagdebosyon, knowledge. Know what is your devotion? Why nganong naghimo ka ng maong debosyon? Aron na ko naay mangutana nimo, naay mutandog sa imong pagtuo ng maong imong gidebosyonan, di ka maanod. No. Ila-ilaha. Dihay kausa si Kristo ningon, kinsa man kuno ko sumala sa mga tao. Ikaw kuno si Elias, ikaw kuno usa sa mga propeta, o ikaw kuno bisag usa lay pangsulti ba? Ingos Kristo, kamo. Yang ina niya mga apostoles, kamo, kinsa man ko. Importante kay na kaila mo. Naila-ilahan ninyo ha? Inyong debosyon. Kinsa may papa ni San Jose? Wala na, patay. Naana diha sa Gospel ni Mateo, chapter 1, Genealogy of Jesus. Basahan ninyo diha. Naingaan diha. Kay gisubay na diha ang mga kaliwat ni Jesus. Hangtod ni abot gikang Abraham, hangtod ni abot ni Jesus. Ana. Mono wa gyud mo ikuan. Knowledge, pasabot, study your devotion. Kinsa nang imong gustong halaran sa imong focus, sa imong loyalty, sa imong gugma, ila-ilaha siya. Kamo bitang mga kuan nangaminyo, part man ko na sa devotion, di ba? Naman ay kanta nga hopelessly devoted to you. Ang usa gisa kong paborito gani nga kanta noon katuya di sa to devotion. Kisa na kanta, Victor Road mo na ikakanta ng ikaduhang bathala. Oh, yang introduction, gisimba, gihalaran sa kanunay, ang imong kabuutan, niining dughan. Waman sa mukha bawa na, kaya mga, ano na, karaan ng kanta ha? Amo, mga millennial man mo. O, ila-ilaha ha? Ang mahal nga Birhen Maria, anak ni Santa Ana o ni isa to? Joaquin. Di to sila kaanak. Niya gitugahan og anak sa kabuok. Babae, si Maria. Si Maria sad gipili ni Ginoo aron mahimong bag-ong Eva. Kay si Eva, hinomdo mo? Kailan mong Eva? Katong kauban ni Adan. Giunsa man to siya paghimos Ginoo? Gikuha gikan sa gusok. Sa ato pa way sala, wa tumuagig sexual activity. Si Maria niagi ni anang maong sexual activity pero butangan sa Ginoo og ali. Pinaagis na kong grasya sa kaluwasan na dili makapilit niya ang original sin. So gisave siya, muna kita immaculate conception. Gipanamkon nga way sala, nga naman gialihan sa Ginoo nga dili musod ang sala. Pero ang yawa wa mo surrender,
ingong yawa, parihara sa dani iba. Paglihimo ni iba, way sala. Pero karon, inigkamat mo nagkabuot, tintalon dayon ko ni. Moto si iba, gitintal sa yawa, pinaagi atong bungas kahoy nga gidili sa Ginoo, natintal wa. Tintal. Lingay mong tupad, matintal ka, dili. Mga naong ninyo, dali kaysa natintalon. Moto pagkatintal na ni iba, nisod ang sala, original sin, ang tanang tao mamatay na. Kay kaning sala, mubunga manig kamatayon. Ingon na yung Ginoo, sige na malang ni sila kamatay, di na maginikasakag balik sa langit. Maghimo tagbagong iba. Itong gahimo sila ni Maria. Pero si Maria, wa gibutang sa paraiso. Di man siya gibutang. Dinhi sa kalibutan. Kaning kalibutan, kinsa may kapuyo dinhi? Ang tao og ang yawa. Wa mo kay baw? Ang kalibutan gingharian sa yawa. Awa mo kay baw na. Basahan ninyo sa bugo-bugo ra ba ko ning Bible kaning Revelation chapter 12. Naana sa Google. Revelation chapter 12. Dunay gubat nga nahitabo didto sa langit. Ang dragon nga ginganlag Yawa or Satanas og ang kauban ni San Miguel Arcangel. Napildi kuno ang Yawa. Pagkapildi si Yawa, gilabay sila nganhi sa kalibutan. Og sugod adto niingon ang Ginoo, paglipay mong naas langit, pagbantay mong naas yuta, kay naana diha ang Yawa nangusmo sa kalagot. Nya unsa may iyang buhaton dinis kalibutan? Iyatang patyon kitang tanan. Pinaagi sa sala. Kinsa dinhi ang way sala ta sa kamot? Pulos na mo giyawaan. Siya. Mao na timaan sa mga naay yawa. Kanang naisala. Kay ang sala gikan lagi na si yawa. So ang iyang gusto kita yung tanan. Mabulit kita sa sala. Munang ang tentasyon sa yawa para kita makasa. Naay ginagmay, naay dinagko nga sala. Pero ang yawa di man mo main. O gamay sala nimo, iyan ang padakuon. O dako imong sala, padakuon, padaghanon paginaniya. Kinagami ang sala. Kana lang igtanaw nimo sa imong naong sa samin. Nya mudayon kag reklamo sa imong buhok. Reklamo sa imong kilay, awa na, kasana ka. Kasana ka. Nga naman, kinsa may kahimo sa imong buhok? Ang Ginoo, kinsa kahimo sa imong kilay? Nya imong gireklamuhan, diwa na? Yawa na ka? Kaya ang Ginoo, gireklamuhan man to si Yawa. Mao bitang nayawa, Lucifer magudutan anang Satanas. Lucifer is angel or bearer of light. Lucis, light man na Lucis. Lucifer, archangel of light. Oy, nisupak mas Ginoo, giilisag Satanas, the prince of darkness. Nakaron si Maria giprotektahan, pero niingon ang Yawa, pildi ko nimo pagkatao, pero inigtubo nimo akin ka. To gitintal dayos Maria. Matod pa sa Bible, gitintal sa tanang matang sa tentasyon. Napildi bas Maria o nakadaog? Naya sa inyong tingog, kumantoy siguro. O nakadaog si Maria. Ang Yawa, gipildi niya, mo maning duwa sa Yawa o sa Ginoo. Sila raman yo'y nagkontrahayan, di ba? Dito sa langit, pildi ang Yawa. Ingong Yawa, pildi ko kay imo maning home court.
labay siya nga rin sa kalibutan. Ingon ding yawa, sige, ang kalibutan sa ron, ako na sa ning home court. Sus, naghimo magparaiso ang Ginoo at tuon bita si yawa, niyawa ka ni. Imo ning binuhat, pildihon ko ni sa imong home court dito sa Garden of Eden. Pildi yun. Pildi ay. Motong nasirado in taon ang Garden of Eden. Gihingin lang tong mga tao dito. Pagkatao ni Maria, niingon ding yawa, sayon kay ni pildihon. Nga naman, ni agud siya gipakatao sa akong home court. Ako kuning kalibutan. Pero ang nakanindot kay si Maria, iyang gibuntog ang yawa dinhi siyang home court. Wamong to? Mauna nga ang kasing-kasing ni Maria gitawag og Immaculada, limpyo, putli. Nga naman, anha man na ibutang siyawa ang sala sa atong kasing-kasing, anha na diha, kana bang mga batik nga mga pangandoy, pagbati o mga buhat. Lingi ay mong tupad be, na kumusta man na imong kasing-kasing ron, wapa na diha mayawa eh. Nga ka no? Nalipay ko kay gibutang gid ninyo ang kasing-kasing ni Maria diha sa anang kuan altar ba, pero mas ganahan ko anang kasing-kasing bitaw ni Maria nga gibutang ag tunok kana rosas man ano. Ganahan kita may kapika pa ng rosas, pero sa tinudan ay nahimong putli ang kasing-kasing ni Maria tungod sa kasakit nga iyang gidawat nga way reklamo. Muna ganahan ko na kanang tunok bitaw mo ibutang sa iyang kasing-kasing. So ay butangin ang inyong kasing-kasing ba, butangin tunok. Panguha niya mong tunok sa buongon dito, yan na. Tuslok-tuslok dire, yan na. Now na itong buhi pa mo sunod adlaw. Pasabot, ang kasing-kasing ni Maria, kasakit ang iyang gidawat. Ngawa, giyo'y reklamo. Kaya kanimang kong yawa, mga igsoon, duha man niya ang iyang atake na to, aron mapildita niya. Ang una gyud iyatang pasakitan. Nyagdili gani ka mo sana di ka mo makasa sa kasakit, iya na sa kantagaan o kalipay. Pras na mo, nga pare, tagaan make assignment nga kanang lisod kayo. Way kolekta, layo pagyod, nya mingaw kayo, layo kayo, way signal. Ana, kung pare in taon makaingon, paita ni silutan man ko sa obispo. Pero may galing pare man ko, ako ning dawaton. Ana, matuman ang imong pagbuot. Mulingo-lingo din ang yawa. Ay, buotan ni pare ana eh. Kaya ang reaksyon ng tanas pare nga mga yawanon, nuang ni obispuha, biyasan yo ano to kuan, tuam na gisain dito, ako ni amang ko din eh. Nuang gina obispuha, makasa din ang pare. Pero na sa mga pare sama Father Joel nga buotan kay ba. Kaya gyud kayo ni o kaya gyud kay ni Lord kay pare man jud ko, ako lagi ding dawaton. Lingo nang yawa di man mo surrender og kasakit ning paria. May tagaan tanig nindot be. Nada yun dito yung mga chicks. Magsige mag-ato-ato. Father, mingaw lagi na imong assignment. Bitaw, mingaw, bitaw diri. Kasi may imo din hing kumpanyon. Mo na siya. Mo na, sa may sunod mahitabo. Depende na ni mo. Basta ang sala, timan igin ang sala. Bitanan kami, sa garag yun, ang mahal mong ma-develop, ang mga madre. Kay, ang madre, asahin sa parokya. Yan, pare, ito sa parokya. Ang madre, way kuyog. Pare, way kuyog. Kuyog nito Uslad ba ni Ter nga wa na ta kuyogi, may pagkita na lang magkuyog-kuyog. Na siya.
Pero si Maria, wa gyapon ana matintal. Sa mga kalipay, kadtong gihimo siya nga inahan sa Dios, nya giingnan dayon siya ni Isabel, pagkabulahan nimo. Bulahan ka sa tanang mga babae. Ana, si Maria wa gyud magpadaan na ningulan us Maria, nagbalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Kay nahinumdom siya pagpakitag kaluoy ni ining iyang ubos kasulugoon. Wa gyud ningus Maria, ako na gud ni, ako na ni. Bati mo da tanag naong ako ni. Karon angat na rabang barangay eleksyon, mga buangon kay daw. Sige pagsimba-simba din niya mga hangol kay mga dungog, no? Kig-away gyud. Barangay ra gyud na awayan pa gyud. Hasta gud mga konsehal kadi nautay hasta mga iske. Ambot din ninyo na ba na? May pag mga matay mong tanan. Sayang-sayang lamos gracias Ginoo niya. Sige ra din mo gaway. Matuto akong parokya ako silang giingnan. Mag-away gani mo dinhi kay namo sila nag-serve nga nanagan og mga posisyon. Nako-resign usa mo ha panaos eleksyon. Isa niya pa diri di ko mas eleksyon, pwede mi makabalik og serve ako pwede ra gyud. Pero makadungog gani kung nakig-away mo forever din agita mo dawaton. Ana. Sa unya pa diri lang gyud mi mutubag anang magsigig daot. Ayaw tubag. Sa unya mapildi mi nako mas maayo. Ano man di ay? Pildi kas eleksyon dari siyota. Onya, elected man sa kaditos langit. Di ba? Diri barangay kapitan ra ka. Dito palingkuron ka sa kiliran sa magbubuhat natong tanan. Sama ni Lazaro, mumhora ang iyang gipangayo, tilaan pagid siya sa iro, nuka pagid tibok lawas, pero pagkamatay galingkod sa kiliran ni Abraham. Kadindo dara. Kinahanglan pa man nag-eleksyon dili tila ras iro. kinahanglan pa jud kana kanang hural-hural dito sa kanang kuan, hural-hural kana kanang ikuan ka sito kana. Take out ya picture-picturean kas media dili ay nuka ra gikinahanglan nuka. Langit na ka. Kani mao na ni ang knowledge ba o kayo na to ang kinabuhi sa atong gidebosyonan anang expand nya kung nahibaw na kay ka sa iyang kahimtang unsay nahitabo niya nakabuntog day siya sala unsa may sunod nga mahitabo moingon dayon ka ako siyang sundon so mo na ang pagbati the heart so mind humag ka satisfy sa imong mind, gamita dayon ang heart. Musunod ko niya. Niya kay nahibaw naman ka nga nakabuntog siya. Hibaw na sad kang pwede sad kang makabuntog. Pwede sad kang mahimong liwat ni Maria. Naduna sa tay limpyo na kasing-kasing. Hugaw pa man arong inyong kasing-kasing, papuriha ra man ta. No. Limpyohi ba? Muna ka na nga itong pagdebosyon ni Maria ug sa mga santos, maunay pagsunod. Itawag na siya imitation. Ang pag-imitate sa kalimpyo sa ilang kasing-kasing. Ang mga santos, mga buangon sa nakadaganan. Nasa daghan di ang mga buangon. Sama nilang San Agustin, San Ignacio, nila ni San Pablo, San Pedro, otro sana buangon kay nas tanan. San Pedro, ang dakiro kay nas tanan. Lord, magpakamatay ko ba nimo? Di ako ispadam. Ingon si Jesus, hilom da Pedro. Dili pa mo tugaok ang manok karong kadlawon. Katulo na ko nimo ipamakap. Lasilas lang ka diha. Adi, Lord, di nakita mo. Pag-abot na ganito sa garden ng Gitsemanit, tigbas na yung Pedro na yun, putol na yung dunggan na itong ulipon. Pagkakita sa mga sundao na putol ang dunggan, iuli ni Kristo. Pagkaayo na, dakpon bitas Kristo, kuyog sa katon lantanan, hastas Pedro, portindaganan. Habilin kong sundang. Ya espada, habilin. Wala naman ko to si espada pag-ato niya dito sa
palasyo, akatong may hiringanan nila, napadito sa espada day. Wala lagpot yung espada. Pag abot dito, si Kristo, gikulata na, hubag-hubag na taong naong ni Kristo, berti pandaghanang mga bunog-bunog, gigapos pag yun. Ang sa may gibuhat ni Pedro nga, andakiro kayo. Pangutana, babae, di ba, kuyog ka ng tawhana? Wako kilanay. Hangtod kung babae ng utana niya, walang yapon siya kailan. Pero nalimpyuhan gid iyang kasing-kasing. Niabot yung panahon nga si Pedro nalimpyo. Nga naman, unsa may makapalimpios kasing-kasing? Kana bang waway sala ba? Dunay 11 minos, 3 ka paagi. Saman? Gusto mong tudloan? Una, ang pag-ampo. Ampo yun. Muna ni siya ang gitawag og worship. Isurrender sa Ginoo ang imong kaugalingon. Ingna siya, imo nako Ginoo. Nabta na ikanta, may ganin mo kanta sa Father Joel. Mao na among musician, usas mga musicians dito seminaryo. Ang kuna ang akong hunahuna, ang akong kasing-kasing, ang akong kusog, ug ang akong kalag. Di ba ningon si Kristo? Unsa to'y greatest commandment? Love God with all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your soul. So ipaangkon, kaya kanang manggong mahigugma ta. Kanang mahigugma ta ba? Akasuay magkong kahigugma, kanapo ko nahigugma. Sa tawhanon ba nga gugma ba? Karon lahi naman kong nahigugmaan, na in love naman ko sa simbahan. Muna ang simbahan ay tagiyan ako. Ako sa tagiya sa kolekta. Kaya ako may tagiya sa simbahan. Simbahan may tagiya na. Kanang mahigugma ta, ang sa may mahitabo, ang atong gihigugma, maunay tagiya na to. Bisag unsay iyang isulti, imo ginang sundon. Basta nahigugma ka. Mabitan ang daghang ing nangabuntis nga wapay mga kasal. Kaya inigingos imong gihugma, sakay na. Ang kasadayon ka, abot na ha, ika na sa sakyan. So, napatay. Uli ni mo sa inyo, lospad na kay ka. Waman dyan kay pangutana, because you love him, man. I love him, man. Ngayon dayon imong mama, uy, day, ayo, yung taon na kayo. Mata pa lang na, siga na kayo, manuyupay, kaya nagnaw. Jesus ma, ay mo kaguol, kaya dili ka mo'y mutipon, ako'y mutipon. I love him, man. Basta mo na lagi na mahimong tagiya, basta nahigugma ka. So mo na, ampo, meaning, love God above all. Itugyan ang tanan. Limpyo gina imong kasing-kasing. Ang sunod, ang pag-alagad. Service. Matod pa ni Jesus, pray always so that you will not be tempted by the evil one. Pero ang ikaduha, naingon si Jesus, I came to serve, not to be served. Alagad. Mausa na si Maria, sulugoon ako sa Dios. Alagad ginang iya. Tanawa o, kanang mga hinugo, hugaw kay nagkasing-kasing. Pangitag hinugo nga ang naong malipayon. Kana bang kasigig sugo ba? Sugo sa mga anak. Narawa di ba inigbata pa lang anak? Kung sa mamuda, kadugay pa yung mga mata. Nailabunon dayo? Ikaw ba? Bakasyon man taro mo? Kung laban. Sige lang po mo ng computer. Sige po ng cellphone. Sige na sila yaw-yaw. Manyaw sa may mga naong anak, murag mga yawa. Ang mga anak ka na magtanaw, ka na inigyaw-yaw. Magsige naging kong ano. Ang una-una ng mga anak, sugyawan. Nayo ba ninyo, manimbag sa'yo, nangatog pang inyong mga anak. Nimba mo dirig sa'yo. Ang sa oras sa inyong misa din eh? Alas 4 sa kadlaon. Nayo manimbag alas 4. Uli ni mo dito, tuog lang yapon. So, kung nakagyaw-yaw, kamo ba? Di pag yun manimba.
Unya, ako, gikan ko simbahan, nauli na lang ko, naalagya po mura mo mga patay, oy. Mabukot ito sa hapon niya. Yan na, niuli ng yawa, gikan simbahan. Mabukot ito sa hapon. Niya nang yawa, gikan simbahan, nauli na. Unya, kay mo sir man ka, lektor man ka, ini ka, sunod nga misa, alas 8, papatos lang mata, na, ikaw, naglungag na ka dito, kay imos lang ang damag pagkaon, nya imo pag yung ibunlag istorya, pangaon mo dire, bantay di mo manimbaon niya, ha? Kamon, sus, kita dinig, ato lang yung puntanan, ana, nya mo lakaw na ka, kay mo sir pa ka, ato sa ko dito, kay mo sir pa ko sa kwan, alas 8 nga misa, niglakaw ni mo, misa, ay, ito ang nagitaong yawa. Wala lagi na sila. Pero gamita ang katong akong ingon, katong alagad. Niguli nimo, di ra ka magsulti-sulti, magsige ra kag tanaw-tanaw nila, kanta-kanta din kag give thanks. Give thanks ya, hinay-hinay na ka dito pang-arins-arins, so nya, anak kaning lungag dayod ka, anak preparar ka dito, nya, ikuman mo, manglimpyo day ka, nya magkanta-kanta ka, how lovely is your dwelling place, oh Lord, mighty God. Anak, sila sa ditong nangatog, so, ala ka nice, yung mama, oh, sila lagi na. Ala ka nice, ana. Wala gina sila. Hangtod, mangapli na sila sa habol. Uy ma, ayaw pagsige na kon. Mo-serve pa biya kay ni kay tukla. Kami na lang motiwas ana. Yamingon ikaw, wow, I experienced the presence of the Lord in you. Yamingon sa imong anak, me too. Ano na siya? Gitawag na siya imitation to Mama Mary. Oh, malagaron mas Mama Mary. Di malagad sa ka. Oh. Sige ka panugo din. Nanugo din as Mama Mary. Waman. Lagad nang iya.